Sa may Cebu South Bus Terminal na ang mahimong temporaryong terminal sa mga van for hire kun V-hire nga paingon sa bagatang bahin sa probinsya Sugbo sugod karong adlaw. Kinihuman nga gitugutan ni Gobernador Gwendolyn Gwen Garcia nga ipagamit isip temporaryo nga terminal ang luna nga himutang luyo sa passenger lounge sa terminal. Ang naasoyng luna mo'y sagad pahimutangan sa mga excess passengers nga maglinya panahon nga dasok ang mga pasahero sa terminal. Sa milabayng adlaw, ang mga V-hire driver o operator midangop sa buhatan sa gobernador human nga ipapahawa sa ilang naandang terminal sa may barangay Kamagayan, Dakbayan sa Sugbo. Gitugutan unta sila nga ipahimutang sa may SMC side apan alang kanila tuyoon ra ang naasoyng lugar ug menos ra usab ang pasahero nga moadto didto. Gihangop sa mga driver ug operator ang paghatag sa gobernador kanila og lugar sa ilang pagpamasahero. Ya karon ang mga driver okay ra man sad. Kay naghugpong naman mi karon. Ug ato na sa seaside lahi ra gyud. Ug sa SMC side dako sa kalahian. Kaya mga tao mo plite pa masad ngadto. Kaysa diri diretso na lang sila kalaog mosakay dayon. Pero murag gamay-gamay ra bang lugar kumpara sa Kamagayan, okay ra ninyo? Adi, bahigon na sad magsabot-sabot lang mga driver nga katong layo ato la sa gawas ug nay mo gawas pupuli na pud sila. Dito sa amo asa Kamagayan, maraming mga buang kung asa na lang mo punta, then magukod pod ng mandakupay. So wala jud taon may income niya ang mga pasahero nagkagubot kung asa sila pwede mo sakay. And then nagpasalamit mi karon nga gi-plaster jud mi ni Gobgwen dire sa South Bus. Lahi ra gyud ato mo seaside ay. Ang sa seaside good, we tried it before. Wala jud sir. Mingaw gyud ito. Mingaw jud as in. Gibutyag sa manager sa Cebu South Bus Terminal nga si Carmen Quijano nga nunot sa pagpagamit sa Kapitolyo sa luna luyo sa passenger lounge sa terminal. Hayan kinahanglan gyud nga malimpyuhan kini sa mga manindahay. Nasayran nga dunay pipila ka mga maninda og pagkaon sa isgutang lugar nga kasamtangan lang una nga gitugutan samtang wa pa kini gamita. Apan karon nga gamito na kini, hayan kinahanglan usab sila nga mopahawa. Gibutyag usab ni Quijano nga gumikan kay bag-o pa man ang paggamit sa V-hire sa terminal. Di pa sila mogamit sa top card nga paagi sa pagplite sa ilang mga pasahero. Kaganihan buntag gipaubos ang mga driver ug operator sa orientation kalabot sa operasyon sa top line sa terminal nga mogyo ilang sundon sa umaabot. Gimanabanang maabot sa 40 ngadto sa 50 ka mga V-hire ang mahimong makaparking sa terminal. Sumala pa ni Quijano. Giangkon hinuon ni Quijano nga karon pa lang kasayo magplano na usab sila alang sa posibleng kabutangan unya sa mga pasahero nga mosugwak panahon nga adunay mga okasyon sama sa kalagkalag ug uban pa. Gumikan kay nagamit naman ang alang unta kanila isip terminal sa mga V-hire sa pagkakaroon. Mas maaygo ng imong gipangutanan na nako Sir Griggy, Sir Gian. Makita na to karon igplastada na anak. Kay dili masad kanunay no kun dunay tay mga holidays. Ako lang murag gibati ko ba. Kay kanagong magdaghan ng tao ang luyo gud na mo man atong istambayan sa atong excess passenger. Ya karon kay nanaman na sila, we'll do something. Kay di man ta ka-arrange anak kun di na to makita ang aktual. Tan-aw tong usa itong mahimo. Munang dunay suggestion si Atty. Salubre nga mas maayo gyud kuno nga butangan og kanang canopy at the same time dunay second floor. Aron all excess passengers adto na sa taas. Labi pa ang pasayeros V-hire. Okay. Samtang kung nalipay ang mga driver ug operator sa mga V-hire sa ilang bagong terminal, ang mga manindahay sa buong luna ang nabalaka karon ug makapaninda pa ba sila pag-usab sa maong dapit. Matod sa usa ka manindahay sa lugar nga si Jose Jugador, iya lang untang hangyo nga matagaan sila og laing pwesto sa terminal nga mahimong makapadayon sa ilang pagpaninda. Moabot na sila sa 30 ka tuig nga naninda sa terminal. Apan human sa mga kausaban sama sa pag-modernize sa ticketing sa CSBT, wa na sila permanenteng lugar nga kabaligyaan. Apan karon nga gamito na kini, haya na miligro na sab sila nga dili makapaninda. Nga tagaan lang ang tami, bisag gamay lang nga pwesto, nga dili lang may mahawa ba. Kay kami dugay na kaistanan nga diri nanindami. Nya sa karon lang kalit na nga mawa mi diri. Sakit kay sa among mga kabubuton. Labi na kami, mga idara nami, dili nami mga batanon, na apa mi gipang sweldoan ng mga tindira. So luoy pod tanan, makaluluoy gyud tanan. So inana lang naka sayon ba. Murag dili man sad siguro yung inana ka sayon ang kuan, ang buhaton. Ang amo lang hangyo ni Gov nga ilang paminawon ang among mga hangyo, tagaan mi gamay nga pwesto, ug asa mi dapita, gagmay lang basta naa lang kami gyapon. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.